Pre, basta. Sawa naman dito, pre. Ano mo, Ngita ba ito semua? pasag dito eh. Kuha na ng mga klase yun, sir. Pagto na to, under ta. Bida. Isog ka karon? Asawa ra na, babae ra na. Lalaki ito na unsa man ka. So, una, gilabayan na kay kag kaldero. Ay, wala mga ito kaigo. Pero, naningkamot ko karon nga ako'y mulabaw sa panimalay. Unsa mo ka? Sa ato pa. Master na day kasi yung balay ron. Huwag kabalo. Kadugay ra. Sa una pa man katong labay-labayan ko niya kaldero. Pagkahuman ato, mga pasaylo sa kuha. Hatlok man sa kuha kong asawa. Unsa mo ka? Unsa mo kami nga anak. Lalaki ka nung sanay ka. Kaya aja ni mo, pre, no? Ikaw di yung bilib sa mga ba? Bilib sa mga. Ng kulba, rasang kulba. Ito ni Agi. Black ayan lagi kasi mga asawa. Ay, katong na ito kung matadre. Tinuod, siya nakaigo ato, kay nahadlok to siya akong biyaan. Yakso nga na ko biya, pre. Nya, anak ko, dili na ko sa imo ha. Luhod siya. No. Ayaw. O, mo to na igo akong mata. Dili tayo ka nang gisumbag na nahadlok ko. Unsa man ang klase tang pagkatao nga magtinalawan ka, asawa. Unsa man kay? Pre, ang imong asawa, pre. Naanag diri padulong. Asa man? Timsa pre. Pre, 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 pre,